Sa kilo ginanay. Sabta lang yun tayo kayo. Anya iya, salamat kayo aniya. Balag daghan mi na dunggan istorya. Wala din yung makaon niya. Ito sa Maya. Sige, salamat. Umaga pa lang. Sige, ito. Ano lang kasi amo man na. Ano man sige nang panguna. Uli mo dito. Ikaw po laban-laban kasi laha. Bratong bugas na. Mahal na ba kayong bugas suling ihatag-hatag ra nimo? Grabe. 150 ka tindahan? Wag gyud nagpautang sa kuha. Wag gyud makaw ng mga bata ron. Yun na lang. Kita ko diskarte ni. Asa na ba ni Papa? Uy, Okay na. gutom na kaayo. Gutom na kayo. Asa ka to niya ito kaya. Ganina rin itong buntag nila ka. Wapa man kabalik ron. Kasi oras niya. Hapit na alas 12. Di lang po tayo magyayaw. Igor, abita mo kaong kaya. Sige pa tagyaw yun. Magpaabot. Ang sa papanig ko sa tayong pan. Gani, abuto na lang nato to. Asa ka to niya ito Pagkat kaya. mag alas 12, kung wala pa siya, atong lapason. Asa mo pa. So nga. Matakabalog. Ganina buntag. Ito yung lakaw gani. Basin matagbukan na to sa dalan. Tah, ngayon na tabak to eh. Pa, ano ikan? Utang lang yung tindahan. Terus, wag man gyud. Sama man to 150 ni na ka. Kuan ba tindahan? Wag gyud bisag isa. Saan man taniron pa? Watay makaon ani. Sige daw pangulam dito ila kuan. Bilis. Opo. Kaulaw dito, napatay hulam atong niagi, manghulam na pud taron. Magkapitan ng hulam gahapon. Nang hulam na punta ron. Ula po kayo pa oy. Sige lang ninyo hiram dito ba? Wag gyud tayo makuha nani ron. Maulam, mamay pa kay. Nasap, bago po. Ako gahapon, ako nang hulam ko gahapon dito. Las 12 na ba? Karon na po, maulan na punta. Lawa pud ani. Maulan pa rin to pa oy. Kamu, wa mo kanon ako kaya ra nako. Sige, itry na lang nato hulam ron. Gutuman pa taon. Watay taon lang ron. Nya, muna ra ko sulay. Sige, kaya ko nato. Sige pa ampeng. Ano? Bahala ka ikaw pangayo din ang. Ikaw ba yun? Ako na ngayon nagapon sa buntag. Ikaw lagi Ako na punta ron. Bahala ka dito ko mangayo din ang basig masturyan ka din ang. Wala, ikaw pa yung ayugi. Huwag makagapon ka. Wala, ako naman ikaw nang gapon diya. Ano mo uy? Yan, ayo. Wala ba yun? Sino? Pero ikaw maingon na nga mangulam. O ko rin Sige, mangayo. ako ikaw pa niya. Basta may tao. Ako yung balo ko na. Yun na yun. Ayo! Ayo! Uy, tao na ako. Sirado, mambalay. Lagi na. Ayo! Ay, tingog mo, makadungog. Abay motor, bago po nang halay po doon, ang laba. Tat, padool tagamay para makadungog dun ba? Ayo! Ayo! Oy! Ay! Suman, unsay ato? Kol, ayang udto nang isugo ni Papa ba? Ano man? Kanang gisugo mi ni papaya ba? Kanang pwede ba dadungangan to among giutang nga bugas? Giutang na bugas. Bakit yung hiram? Murag isa ka gantang man to, no? Oo, isa ka gantang hapon. Ako, away problema. Pero di man gud pwede nga muhatag ko largo. Manangit sa ko sa kong asawa. Sige yan. Sugot ba siya? Sige yan. Kay ako kasabot yung kuha na asawa na. Baya, sige na po may panghiram yung bugas. Magpaan mo ko kay ang akong asawa ba? Pati kayo nagbatasan. Tingin lang daw ya, kasi nasugot eh. Kay ugdi man po ko mananghid niya, mahimo na mong lalis. So, kinahanglan mo, respeto lang po ko niya. Kay asawa mo na ko siya. Nagahati man miya na sa pamalingki dire. Kistingan lang sa nakong hangyo Sige, kung sige. kuhaan. Sugot ba yun siya? Madali lang ha. Magun sa nako, no? Grace? Grace? Sabi daw ka na sino? Uy, saan pag yung tuyo ka? Saan naman po yung tuyo ni mo? Ari ba? Sabi kailangan din di ay nagsalat na tayo gitrabaho din pang ano man ta disturbuhan man ta. Kasi di kailangan ninyo sa di ay. Sa tuyo ninyo dai. Antay ka na. Ay, kanang kuan na sila dire karon kay nanghangyo sa kuang dugangan unta nila tong hiram nilang bugas nya sa kagantang man ilang hiram nya dugangan daw unta nila kay wa daw sila bugas. Ano siya dungagan? Bagay mo kailis inyong ulam, dungagan na ninyo. Ilis-lis sa inyong ulam before may muhatag sa inyo ha. Ayaw ni ana abag treat ang tao ba? Ulangan, mangulam na po. Gahapon, nangulam, sa kagantang ilang ulam na po dron. Kaya lang na imong baba ba kay kuan og di ka mohatag ayaw. Hindi, mangod kay si, magbalik-balik, mag-anad, magpupin na sila, di na sila, ano, balibaran. Mag-anad, magsigbalik-balik na rin. Isa, di, huwag may pangita, huwag may kwarta. Yung inikana, huwag may pangwarta. Ba nimo ba? Ba nimo mura man kag ikaw ray mo ka og bugas? Di man ka maluoy og kuan, nanginahanglan gid nang taway kaon. Isa, di na, wala sila ginikanan, di kapalit nila ginikanan o bukas sila, ha? Yung Okay. kasi pangulam sa tuwa. Sabta ba sabta kabalo naman ka ana nga parihara po natong naglisod. Gisabot.
gisabot man gud na sila. Ang ilaha lang gud mag-anad ba, kasi balik-balik din ba. Kasi wala na sila gisabot. Ug pa na sila gisabot lang ipahulang kapon. Mas arang-arang na kay kita ginabalik-balikan. Kontra kita nagabalik-balik po dito sila. Ikaw daw, ibutang sa sitwasyon nga kita yuway bugas. Mato ta sila manghanyo dito inganaon ka. Nindot. Okay raman ang mga hatag tani hatag naman tang ilaha lang man gud kay murag nagkuan naman gud magbalik-balik naman pud kay nagsalig ba kay ginatagaan na to, nagsalig. Unsa na sila? Wala sila kamot. Kita magtagbo tag panarbaho. Pangitag bugas. Nya, kita mo ipangita, kita mo saligan diri. Dili man gud. Ano man gud na oh. Once nga naa ka, i-share na nimo. Mohatag ka. Kay kana bukas ra man na makakita man ta. Ang ato makatabang ta sa kuan. Kana imong Unsa de wa to ni hatag? Hatag man gud ta. nihatag gani no, nangay kay silang chance kay wa sila mapaingnan karon. Oh, okay. Mas maayo na gani nang manghiram kontrag mangawat. O kita imautan mo hatag na sila. Unsa naman ni? Papagan ito na ang kay papa magsusugo ba? Nagtotang di ka manganhin na. Sama niya, makahulami dili. Makahiraman mo way problema na. Unsa magkaram? Di ko, kung sugot. No, hiram-hiram na ko mo diri. Paghilang mo sila yung balay oy, amo diri pagsalig oy. Naman may mga kamot gibuhatan gim. Ba ni mo ba sobra naman ka. Wala man na sila sa laing balay. Wala yung balay diri day. Wala yung balay diri. Sige mo balik-balik diri. Salig ng mga Kana imong kasi wa kay kaluoy. Ay mo ka bala ka day tagaan ta mo bugas. sa tagaan, ayog tagay. Sige ron. Tagay ron kaya. Ay tagay na. Salig na. Ulat lang mo day. Ayog tagay ba? Ay Ulat lang mo day. Tagay ba? Ano tagawan mo nga? Tagaan magsalig ba? Ang ka. Buka ng ayun tagay dra. Sabihin na sila diyan mga paso. Wa gyud kay kaluoy. Ay lagi tagay ba? Tang mo dia day. Ay, lagi tagay. na. Ay tagay ba? Dia kay ikaw ba yung kay kaluoy. Ulat lang mo dia day ha. Tagaan mo niya. Mataan mo. Sipong lang. Day, Ano ba? Wala lagi na bugas. Ato ihatag ko na nimo. makapalit ra man ta ikaw. Palit mo na bigla kay ihatag ko. Tayo, ay, ihatag balong ako. Kanaron ba? Kanang 2 kilos ni day. Ay, lagi na ihatag ko. Diyan, diyan. Day. Ay, lagi na ihatag. Day, 2 kilo gina day. Sabta lang yun tayo kay. Anya iya, salamat kayo aniya. Balag daghan mi na dunggan istorya. Wala din mi makaon niya. Ito sa Mia. Sige, salamat. Umaga pa lang. Ayun sa'yo to. Ano lang bugas tayo mga mana? Ano mang sige mang panguna? Uli mo dito. Ikaw po laban-laban kasi lahat. Bratong bugas na. Mahal na ba kayong bugas? Uli, ihatag-hatag lang nimo. O magay talong agon karon. Ihatag-hatag lang nimo. Uli mo dito. Uli. Pag-ulam. Uli. Grabe ba sa iyang asawa uy? Kita mo kaayo. Batasan na rin. Pati tudungo ko yun. Ito na lang. Kasi kuhan. Gani okay raman si Kuya kay kuan mo kuno. Batik batasan. Makaw giro. Maulawan ang punta dito. Kanto ng bugas. Kilos ko ito. Dihatag. Lawa pa dato simo na to. Papa, manggod mas. Sugo. Pas ito. Batik ka rin batasan. Diha.